Hello mga ka-listeners, maayong hapon kaninyong tanan, no? So karon ada og report kay walking o jogging. Grabe hangata. Suga na ko, hinggaan na gid akong timbang ron mga ka-listeners ban. Dako nagnabawas ba. Nya karon mga ka-listeners, inyo naging mabati ang katapusang sumpay sa drama nga mangtas, no? Kanunay inyo ning giatngan. So inyo naging mabati karon ang katapusang sumpay. Apan sa dili pa mga ka-listeners, shout out sa mga kanunay nga nag-comment, no? Una si Kuan, si Daryl Resurrection. Shout out nimo sir, no? Daryl Resurrection. Nya si Choyli Wongs TV, no? Shout out nimo sir Choyli Wongs. Nya si Kuan, Charlene Pakhana. Shout out, no? Si Aimee Manos Vlog, no? Shout out nimo kanunay jud siya nag-comment, no? Salamat kayo Aimee Manos Vlog. Og ni Bia the Loving Blind, no? Salamat kayo sa kanunay pagpaminaw, no? Always jud siya nagpaminaw, nag-comment sa itong mga drama. Na si Kuan Hector Talon, si Life Journey. So si Life Journey ga-request niya sa drama nga Kuan kanang Chikumalo. So pasensya kayo Life Journey kay wala kay di ko ma-upload na ako ng drama, pero di ko ma-upload kay naman na sa kang Kuan good kang Bisayang Sugilanon ba. So nasugda na ni Bisayang Sugilanon pero wa pa niya matiwas, no, ang Chikumalo. So giundangan puro ni Bisayang Sugilanon tungod kay dihay nag-upload na sa mga niagi sad katong radio drama Bisaya bitaw. So mo na nga ni hunong si Bisayang Sugilanon, pero i-try ninyo og comment, no, nga ipatiwas ni Bisayang Sugilanon kay siya may nagsugod na good sa sayang channel karon siya rin nabilin nga naana una nga yaman ang nasugdan siya lay kanang hangyuang ipadayon ang Chikumalo, no? Ayo lang dire kay napatitiwason yung mga drama, no? Labi na sa ayay mapriso ko, no? Daghan kayong nagsige comment pod nga tiwason labi na sa Maribel. So gaduha jud ko ning Maribel og tiwason kay basig matabla na sa ning akong channel ron. Di na jud ta makatiwas sa ubang drama. Mo nang dito na lang mas kang radio vlogs paminaw, no, sa Maribel kay kanunay man sa channel nag-update, no? Daily manayagod. Daily upload ba. Nagsunod siya sa mga sa i-aired sa DWHP. So mo nang minugbo nang iya. So dito na lang mo paminaw, di man sad mo makuwangan, no, kay kada adlaw man sad siya mag-upload. Og shout out nimo Ma'am Bel, no? Salamat kayo sa kanunay pagsunod ngay pasensya, no, sa Maribel. Dito sa lang mo sa kang kuano kang radio vlog. Basin po no bakihan to akong Pikas channel magapadayon ra gyapon, no. Nya shout out ni Ma'am Cecil Rubén, no? Salamat kay Ma'am sa kanunay pagmaminaw. Ni Amorlina Alcala, sige rin siya comment sad. Si Kuan sad si sa tuwingan aning si Welcome Bisaya channel kanunay sa sig comment, no. Nya kanang daghan man ning nagbangabag-oron nga nag-comment, di ko ka hinumdum sa uban ba. So salamat kayo ninyong tanan, no, sa inyong kanunay nga pagsunod paminaw. So amping mo kanunay, no, karon di na tabaglangan kay nataas na akong intro, no. Paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa drama nga Mangtas. Ang miagi, nakalitan si Father Eli nga si Dr. Mondi ay katong nangita kaniya. Nagahimamat yun sila. Apan kang Dr. Mon ang tanang istorya. Nagisgot sa iyang mga nahimo sa isla, apan mo ngawa niya kinikipanghambog. Midugang siya, nga tingali ang pari mahinungdan usab ang bati nga bahin kaniya, apan kinikulong tanan pangpadaot lang. Naunaw na ni Father Eli kung unsa may tumong sa doktor, nga gisultihan man siya niini. Unya miabot na sila si Clark sa simbahan, uban ni Samantha og Miguela. Timing usab nga nakita ni Clark si Dr. Mon, nga hait kayo og tinanawan kanila. Kay di ay, naunaw na niini ang gisulti ni Sofia Alexandra, nga hikaplagan niya si Juan Carlos. Sa iyang kalagot, bigawas siya sa simbahan og misakay sa iyang sakinan.
dihang may nakigsulti kaniya si Dabiana. Mga kasama, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Mangtas! Timan ka na. Muabot ra gihapon, Dr. Mon. Mapatay ko ikaw, Dabiana! Mapatay ko ikaw! Oh, ang aking pistola. Ayun siya. Nawa! Shit! Shit! Timan-an nato mga igsoon, nga sa matag hagtok sa taknaan sa atong kinabuhi, naghatag kini kanatog bag-ong paglaom. Mahimong dili man diha dayon nato maangkon kung unsa may atong gipangayo sa Dios. Apan kinahanglang isilsil nato sa atong alimpatakan, nga kunwa mutugot nini ang Ginoo, kana nagpasabot nga mas aduna pay mas maanindot nga mga butang nga moabot sa tong kinabuhi. Hinungdan nga dili gyud kita angayan nga magpakawa sa tong paglaom. Sama niining inyong gisagubang karon dinhi sa isla. Bahin niining inyong giingon nga mangtas. Mga igsoon, ang tanan may katapusan. Og angay natong timanan nga gamhanan ang Dios. Og way gahom sa dautan nga makabuntog kaniya. Kay gidaog na ni Ginoong Hesukristo ang kalibutan ibabaw sa krus. Ug way makakuha niining grasya nga re kanato. Bisan pag ang gingharian sa kangit-ngit nga mao ang impyerno. Wa ug wa gayod. Nagabatikod ka ma, Clark, sa panagway sa mga tao kaganiha atol sa misa nga gisaulog ni Father Eli. Mabasa nimo sa ilang mga panagway ang kahayag ug paglaom. Mauusap ka day akong himatikdan sa manta. Gusto mo nang Miguela, Sam. Og timailhan lang ka na. Ngari kaduol na usab ang kadaugan sa tanang taga-isla Pangandaman. Nga makalingkawas sa kahadlok nga dugay nang nag-ulipon kaninyo tungod sa mangtas. Mga igsuon, tingali, nasinati na ninyo ang kahayag sa umaabot ang kadaugan. Jutay na lang nga pailob. Jutay na lang nga sakripisyo. Si Major Espiso, nagbilin og sakop sa matag barangay. Nga mosuporta nato sa posibleng emerhensya sa atong mga panginahanglan. Labi na kun, mupakita man ugaling ang mangtas rong gabiuna. Gitudluan usab kita ni Father Eli sa angayantang buhaton kung mupakita ang mangtas. Kung unsaon ta pagpakigbatok ang mangtas. Matod niya, usag-usa nato, gihatagan og gahom sa Dios sa pagpakigbatok sa dautan. Apansod sa taas nga panahon, wa nato kini maggamit kay gidaog man kita sa kahadlok. Apan karon nga nabukan ha ang atong mga matas kamatuoran. Wa na kitay angayan nga kahadlukan. Kay ania kanato ang Ginoo. Mahimong ang ubang mga kalalakinan mubalik na sa ilang panimay. Aron kita mismo maoy mo proteher sa tagsa-tagsa ta kapamilya. Pinaagi sa gahom sa Dios. Ako ini, Clark. Asa man ko, nga wa naman ko'y pamilya. Ikaw bulo. Basta ko, Clark. Sige akong matara. Oh, kalitan ka na. Nahulog lang kamatay akong mga kadugo. Ha? Kadugo? Kadugo?
libong niya ay. Sigatan mo mira. Pamina mo, kanuto, Al. Kamu mo'y mo-assist o mutabang sa mga tanod. Kung may magkinanglan o panabang. May problema na, Clark. Anda na ko, Clark. Bisa ko si Mita mo. Kabut-buton ba yan mo, Al? Ikaw gikans. Ha? Ikaw day. Ha? Di berkandam. Kisa kayo nakingon mong dili kwandam. Hala, no? Gusto na. Lagi. Gusto na ng istoryahan ninyo. Malaki ning doon lagi, Clark. Magpalabuan ay. Unya, puno sa mga talawan. Talawan. 1, 2, 3. Uy. Kaya mga talawan na ko. Malas istorya. Madugay ni mapulihan ko yung kalakihan. Sama din no itigoy ay? Mau yang jadi digay ay. Igo na mo na. Basta mao na to. Magtukaw ang tanang kalalakinan. Isip pagpangandam. Kung mapakita ang mangtas. Klaro ba, kanuto? Al? Clark. Klaro. Klaro, ayo. Klaro. Kung tinuod ang imong hisabtan, Clark, nga may gusto nimo ang mangtas, dako gyud ang posibilidad. Nga anha siya mo pakita ni murong gabi una. Bitaw, Clark. Kung sa nangaging mga higayon, ngawa na ko kini mapangandami. Karon, bisan unsa pa'y mahitabo. Andam na kong ikatubang siya pagbalik. Kung lamaton kagihapon niya, Clark, sama sa nangaging mga higayon, unsa imong mahimo? Unsa man, Clark? Bitaw, Clark. May mahimo ka kahakon mo ka na iyang buhato nimo. Nahitabo na ka na, dili lang nimo. Lakip na nako og mismo ni Samantha. Clark. Mao kanay akong giampo sa Ginoo ng Miguela, Samantha. Ngahatagan ng unta ko niya kalig-on, nga dili madaog sa pagpanglinglas mangtas, kung ikatubang ko siya. Ani ay sa holy water, kung bindita, nga ako magamit patok niya. Asa ka man di ay, Clark? Mauban ko nila ni Major Espiso o mga kaubanan, Sam. Importante kay na mo rong gabi una. Pag-amping, Clark. Kanunay ko ikaw giampo. Ngaubanan ka sa Ginoo sa tanang higayon. Samantha. Ay, happy ni mo, Samantha. Mauwaw ba yakit ko ni Clark tungod anang imong mga lihok mga klaro yung kaayo nga magpasabot yung may gusto kaniya. Si Mama Miguela, uy, wala mang good na. Usay wa ramanggot na. Muingon ka lang, ana, kay nagpaswabi mangkas imong pagbati. Muli mood para pagyud. Wa ko ikaw ipaatiman o pabantayig laing tao sa banta sukad sa imong pagkabata. Maunang di gyud ka makalimod nako. Kay dili tinuod. Ngisi ka lang. Hinigalaramang ko ng ako ni Clark, good. Hilom o'y hinigala. Muhila ka bang ganig dugay siyang mabalik, hinigalara ka ha? Karon ka na lang muingon nga hinigala ha? Utsao naman lang unya inikabot sa panahon nga mubalik na si Clark sa ila, ha? Mag-unsa man ka? Mami Kela. Gabi na, Father Eli. Huwag na kong posibilidad nga mugawas ang mangtas karong gabi na. Pag-amping mo sa pagpaniid sa dakong bahay ni Dr. Mon, Major Espiso. Salamat, Father. Kung magkinaon sa gani, ana-ana ninyo ang mga hinagiban nga kahadlukan gyud sa gahom sa kangit-ngit. Ang holy water o ang mga sakramental nga akong gihatagan ninyo. Oh, Father. Huwag daghan kayong salamat niini. Pag-amping mo sa inyong lakaw, Major. Giampo ko ang inyong kaluwasan. Og magauban kaninyo ang Ginoo.
kini. Gusto kong ipatagamtam kanila ang imong kabangis. Maumbangon na diha sa lungon nga imong gihigdaan. O Ramon, mubangon ko. Mubangon ko. Hudda sila sa pagpatay. Mahal ko. Hudda sila. Oh, Mahal ko. Ano? may himatikdan ko. Unsay imong himatigdan? Di ara siya sa atong doon. Di ara siya. Kinsa? Kinsa ibuot mo ipasabot nga niya sa atong dool? Si Juan Carlos. Si Juan Carlos. Unsa? Tinuod ba kining imong gisulti, Sofia Alexandra? Tinuod ba kini? Hilo mo! Sofia, ayaw ko. Makapilang ko na ikaw, sulti. Ayaw ko tawag ka og Sofia. Sofia, mahal ko. Ayaw, mahal ko. Ayaw. Salamat, mahal ko. Salamat. Oh, ang aso ug hanging itom. Gida, ug daw gisuyog na usab siya sa aso ug hanging itom. Kasakit siya kauliog ngayon gituok. Ingon sa dili na ko makagwanta nining tanan. Dawa na makailagan ako si Sofia. Iya na lang kong gipaliwa. Ugwa na siya laing gihuna-una. Ang animal nga Juan Carlos nga mao si Clark. Pero unsa katong giingon ni Sofia Alexandra nga murag amiara sa duol si Juan Carlos. Tinuod ka ang iyang gisulti. Kung gusto siya malagmit na may nagpaniid karong dinhi sa lakumpay, panuway! Men, bisan tuod may igong distansya kini atong nimutangan sa dakumpay ni Dr. Mon. Apan dili kita mo kumpiyansa. Dili na ito palabanan kakusog ang atong tingog kung mag-istorya ta. Kay hinumdumi, dili ordinaryong tao nga itong kaway. Iya kini sa panuway. Musa kinalbag ampig wag matlod kita. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Oh, Clark, Major, sir. mas maayo tingali nga magkatag-katag ta. May tingali nga may maniid. Libutan na to anda kung bay aron nga kung doon na may posibleng may tabo niya. Ato gid kining mamatikdan. Ikaw mo'y mas labing na sayon. Kung unsay mayo na tumbuhaton, sir. Okay. Men, Sir. sir, magtinagur hata. Kay uno man ta. Kamong upat, kamo diya. Sir. Pagduha-duha mo diya. Ug kami usab si Clark ang mag-uyog. Okay, sir. Ang iyang baho. Ang baho ni Juan Carlos. Aniarakit sa palibot. Dili ko mahimong masayo pa. Kinahanglang makita ko siya. Kinahanglang makita ko ikaw, Juan Carlos.
Niya ka sa palibot, Clark. Siguroon kong mapatay ko ikaw. Aron mo nga ang pagyaw-yaw ni Sofia Alexandra Sangan nga Juan Carlos. Ang CCTV. Gusto, tanawon ko ang kuha sa CCTV sa kawas sa palibot ni Bay. Murag maayo tingali, Clark, kung mo inihina tagpaduol sa takubay. Maayo ka, sir. Ngit-ngit kay palibot. Ug dili ta makaklaro kung may mukawas umusod sa takubay. Kung di ta magpaduol. Husto ka, sir. Dali, magpaduol ta sa takubay. Uy, ginoo ko. Purag singgit dito sa kasakit. Tingog ka to ni Chavez. Tingali kasugat nilang mangtas. Unsa? Dili ko may masayo pa. Singgit yung kato sa tao. Umurag, nagikan sa kawa sa parila, nininda kumbay. Kung mo, may nagpaniib yun din eh. Magsusi ko! Sapa, dili na kinimay mo. Dili na! Tanawa, Clark. Tanawa. Tanawa, kining iiwagan ko sa flashlight. Uy, Diyos ko. Ang imo kining duha ka mga sakop, sir. Nga naligo sa kagalingon lang dugo. Ugwa na yung mga kinabuhi. Di as palibot ang bagtas, Clark. Di as palibot. Nagkamati ka ba, Aron, sir? Nagkamati ka ba? Say, nagkamati ba? May babae nga kusog kayo ni katawa. Nga ni aras at ang palibot. Unsa, may babae nga kusog kayo may katawa. O, sir, paminawa. Nagpadayon siya sa pagkatawa. Pero wa magkoy na bati, Clark. Wa. Unsa? Kinuo ko. Clark, unsag ka nang imong gipanulot. Tinuring akong gingon, sir. May babae nga nagkatawa. Ang holy water. Diyan sa kumpulsa. May dasag kong holy water. Diya ka lang. Dili ti kinibahimo. Mantas! Kung ikaw man ka na, pakita na ko! Kay wa ug wa gyud ko mahadlok nimo. Pakita na ko! May mong masayop. Bisan mo ikong distansya kikan din eh. Sunod sa kumpay. Upon, familiar na ako ang iyang tingog. Tingog yung kato ni Clark. Di ka magmahay, Clark. Paabot ako. Paabot ako! Ay, unsa pa'y nahitapo ni mo Samantha. Awa ka pa mangkyut matok. Mura ka pag nag-alindasay diha. Nagatagpilaw naman unta ko, ma. Pero kalit lang kong napugwat. Kay gusto kaayo ang pitik sa kong dukan. Hindi kulbaan ko. Unsa? Kumusta ka dayron si Clark, ma? Upa nila ni Major Espeso. Samantha? Laing yun ang akong paminaw, ma. Uwanin ako tuyo, Nikalit lang ni. Ug nahadlok kong may daot ang nahitabo nila ni Clark. Doon na cute. Diyos ko. Ay, duka na dyan. Ay, duka na dyan kayo. Ikaw rin nagduka, Kans? Duka. Na kaya ako mga mata, Kans, ay. Duka. Ano, di ko ay. Pero tigil na ka ako. Wag yun ba disturbo sa kasapa na to rin, eh. Kalihat ko ni Samantha.
Nagtubo pamanggod na al si Noy Digoy. Mong puwerting paninguha nga makatok. Abay. Unsan to samanta nga gyam ama ni nang Migila. Nakatog na kato. Ambot atoy. Nasubrahan magud tao na si Samantha siyang gusto ni Clark. Maubitaw. Aw, ikaw ba'y may ba? Lalim ba? Maupod. Di gyud lalim. Nga, hilas. Kaya kaswede gyud kang tinuray nga. Nagugmakans. Ngano mo tanah man ka? Kay ikaw day. Wa day. Ako'y nangutana. Pagkol sa utang pagutana. Ikaw. Di po kaya ba? Abay. Angay mo ikasukokot. Kaya suko day ko. Nga ikaw may nagsuko-suko niya. Masaya! Kasama niyo naman! Nagkabata na si Tikoy. Poto lang tinubuan na na. Di, nakatubo. Ano sa to? Ano to yung isulti mo? Bahala ko ka na to! Ako? May gisulti? May gisulti ko no, Kual. Huwag ganino. Ay, pamakakansay. Duna. Da. Mau. Yabag man ka. Munay man kang tawhana ka. Pag-upa na ng umpisa ni Father Ili, ha? Mamakakita. Siya. Ay mo mga lingaw! Sorry, Noy Digoy. Katog na lang balik, Noy. Bitaw rin Digoy. Aw saman, kantahan ka na mo, Noy. Dali na kayo kang magkatuog kung ako'y mo kanta. Siguro, Kal. Daling magkatog si Noy Digoy kung ikay mo kanta. Oo, ako na ko ni. Biko no, be. Sampul ko no, be. Sampul. Sampol, ha? Papiyaw ka sa Noy Digoy. Noy Digoy. Bitaw. Tog na lang, Noy. Piyong na. Di nalagi ka na mo disturbohon. Kantahan pa ka ni Bulhog. Aw, Al. Ani Alde. Aron dali ka makatog. Mao. Piyaw. Bitarong nagigdas na Digoy, Al. Kanta na. Kanta na ko, ha? Sige, kanta ko. Pahulay nga dayon, ihatag kanimo. Paligpason ta mo ni pinuti nga hiyandam na ako para sa mangtas. Ayaw na. Daon sa bansad mong duha nga wa man mo'y respetar ni Digoy. May gani kadadaan akong pugong ug am-am kung wa paan. Pakulo raman tong amo ng Migila. Bitaw lang. Pakulo. Unsay pakulo ba? Sultihe kans kung saan ang pakulo. Kaya, wasab ko kasabot kung saan ang mananapa na. Mau. Samantha! Hala! Tawag naman ito, Samantha! Hala! Pasig i-atake sa mangtas! Patay! Nilagay ko, ma. Di ka-enkwentro ko na nila ni Clark ang mantas. Kung napiki sila ni Major Espeso. Simbak mo taong ka, Samantha, oy! Bitaw Samantha, oy! Mo simba ko o mo simba po si Kanuto. Naghinanggaw na po mong duha, ha? Si Bulog raman ko nang, wamang ko'y labot. Hilom! Wilom? Ayun, sa ungkod ni mo, Samantha. Nag-Clark naman na napirmi ng bak ni mo. Si Mama, uy. Ginang Migila. Mura sa kasuway nga, nahigugma. Bitaw lang. Sabta lang si Samantha, oy! Nakasuway na mo gisungag ka no to, Bulhog. Wag pa nang. Wag yun nang lami na. Kamog yung duha, ha? Bebe, sampol ni be. Ipaduol ako ng naong ninyo aron akong pangsungagon. Sampol ko no, Kans. Paduol lang naong ni mo. Dali, Kans. Ikaw. Ay! Agay! Agay! Sabi ko ikaw na pilay ko, agay! Gipakong man ang among unang, oy! Inyong ka sungagon! Sungagon yun, aron makabantay mo, mga hanggaw!
kanang kwintas niya. Kanang iyang gikwintas. Di ko makarong. Isong kaayo sa kong panibaho. Amurag mudot sa kong kahilanman ang kasakit sa baho. Anang ilang tubig na da. Kung tinuod kang isok, Mangtas! Kung gamahanan ka, atumangan ko! Kay musugot na kung makikamatay ni mo! Ingon sa di ko makatuo. Di ko makatuo nga magkahimog kainin ako, Juan Carlos. Dili! Mangtas! Hangin ka! Hangin ka! Pakita, Mangtas! Pakita na ko! Ingansado na kining akong armas. Pabuta ko, Clark. Kay ako mo'y matubang ni mo. Niyan ako sa may gate. Clark! Nasayod kung ikaw ka nang nagsinggit. Wa din ang mangtas nga imong giingon. Ako! Mo'y matubang ni mo. Paabuta ko, Clark! Paabuta ko! Paabuta ko, Clark! Nagpaingon ako sa gawas, Rival! Uy! Buhi ko ninyo, sir! Ayaw! Buhi ko! Ayaw ko pira! Ayaw ko ninyo po! Clark, gusto! Wa kinay nagalan! Dili ordinaryo tao at kontra! Usa kilala makapalayo kita inig na pira! Hain ka, Clark! Hain ka, animal! Mahal ko! Sa akong bahay. Ha? Balik, panuway! Naibaw ka ba, mahal ko? Daw ikamatay ko kining kasakit nga akong natagamtaman karon. Kung ganian to, wa ko madawat ang kalit mong kamatayon tungod ni Salvador Pason nga milugos ug mipatay kanimo. Masakit kining imong pagpaantos. Nga ako karon. Bisa na ang pag-ingon mong dili ikaw si Sofia Alexandra nga akong ipakadihos ug akong kinabuhi. Ikamatay ko kini, mahal ko. Ikamatay ko kini. Diyos nga maluluyan. Mao ka ng tanang nahitabo kagabi, Clark? Oh, Father Eli. Ug bisan wa kitay ligong ebidensya nga anaa sa dakong bahay ang mangtas. Apan ang maong hitabo, nagtugan nga si Dr. Moon ang nagupot sa mangtas. Siya gyud. Pero sa matas balaod, ang tanan nga imong gisaysay kanako bisan pag sinaksihan ni Major Espiso. Sa korte di gyud mahimong ebidensya, Clark. Heresy lang gyud ang tanan. Father, Maugig ka na, Clark. pero dili ko makatugot nga magpadayon ang kabangis sa mangtas. Dili gyud, Father. Nainumdum ka ba sa imong giingon o gisaysay? Nga hisabtan mong may gusto nimo ang mangtas? Unsay put mong ipasabot, Father? Clark, dako kinig ikatabang nga makuha ta ang mangtas. Isabtan mo ba ang buot kong ipasabot ka? Hisabtan mo ba ako?
Diyos nga maluluyhon. Diyos ko. Kung padayong ingon ni ini ang mga pamaagi nga himuon samanta, nang migila, ngang atong mga lihok, ipasubay kung unsa ang balaod. Magpabilin ang kabangis sa mangtas, ug mahimong madungagan pagyud ang iyang mamahimong biktima. Clark, unsay buot mo ipasabot, Clark? Nagkadesisyon ako. Bahala nag-unsay akong dangatan. Clark! Dito si Samantha na ko, Clark. Ug siya mo'y misulti ka na ako sa tanan ug napala ka siya nimo. Major, Tabagan ko lang ikaw, Clark. Kunoon sa malugalag imong plano ug nauna ang buhaton. Ayaw ka nagbuhata, labi na kung wa ka na masubay sa husto. pero sir, kining pagpamatay sa mangtas. Ang pagpamatay sa mangtas sa duha nimo kasakop. Nasubay ba kini sa gingon mong gusto? Sa atong balaod? Clark, May katungdanan mong mapugong nako, sir. Kung unsa may akong nahuna-una ang buhaton. Apan buha ko'y laing tumong. Nga masumpo na ang kamatay din sa isla Pangandaman. Nga mahatagan na unta og hingpit nga kalinaw ang tanang taga-isla. Pastelan ni mo Samantha. Anong imo man nag-ipuhat? Si Clark lang untang imong gipahangyo o gipakigsultihan. Huwag mo na lang unta nimo ipahibaw ni Sir Espeso ang gisulti ni Clark nato. Kay nasabot kong dili mamati si Clark na ako, Mamigela. Kung di ko makatugot nga may daotang mahitabo ni Clark, kay mahal ko siya. Mahal ko kayo siya, ma. Kinuo ko. Wala ba may makakita ni Clark Samantha? Ikaw, bulhog. Labo ng wasam. Sino'y di ko ika? Labaw pa to. Diyos ko, hain magkadiay si Clark. Wala siya bato sa inyo. Bitaw, basig tuwa sa inyo. Wa ka no to, bulhog. Nahibaw kong mahiupo si Clark na ako tungod sa akong gipuhat. Pero ako katubuhat nga dili para sa iyang kaugalingon. Wala ko di ay sapti. Uy, hala. Mito ang agay. Nakaihi ang mata ni Samantha. Amaw eh. Amaw man ka, uy. Asa ko bang kaday pangitaas si Clark? Ay, kabalakasan. Ang pagitaos, Clark. Bitaw Sam. Kadako ni Clark kadili na mo makitan. Kitaan man ganyan ng dagom nga gamay kayo. Si Clark pa ka, ha? Yabag, Beso, eh. Tanong ko para ko ni mo si Clark dagom. Ay, sabat na lang, God. Papa. Sige lang kanuto. Bulhog, salamat na lang kaayo. Arin ako. Asa na ka, Sam? Bitaw Sam. Hala. Wah, pamati. Aw. Bungyo. Yabag. Bungyo anang naong mo. Dali na. Tabangan na itong pangitas, Clark. Tabangan na ito. Mawagin si Clark. Nadiin-diin na lang silang pagkita si Kanuto. Noy di ko'y yung bulhog. Pero wag yun nila makiti. Ay, hain mang kahadi ay si Clark. Nahiupos ka siya na ako, ma. Samantha. Tigalig dilit na siya mo pagkita pa na ako. O tigalig nagpinutong siya. Unsay nagpinutong? May gisulti si Sir Espeso na ako. Nga may nahuna-huna ang buhaton si Clark. Aron hingpit ng masumpo ang mangtas. Iya kining gipauran. Apan wa kuno kini mamati niya.
Tigaligihimo gid ni Clark ang yang nunahunaan. Mamiligro gid siya, ma. Mamiligro gid siya. Diyos ko! Bigoy! Bigoy, hain ka! Bigoy! Wag yun siya din siyang bayag-bayag suot sa simenteryo. Unsay buot ipasabot niya eh. Oh, no! Oh, ang lubnganan ni Sofia Alexandra. Ang musulio. Magsusi ko. Mga animal, mga panuway. Nganong naguba na kining lubnganan? Ngano! Kinsay nagimo nini? Si Clark? Siya ba? No. Dili kinimay mo. Dili kinimay mo. Okay. Ilan ang naibawan. Nuway patayng lawas ni Sofia Alexandra nga kilubong din eh. Kung maote nga lang hinungdan ng dakong bay ang gipuntarya ni Clark. Panuway! Panuway! Pero si Digoy, hain si Digoy. Iya ba kong gibudhian? Iya ba kong gibudhian? Sige. Balikan ninyo. Ug pag-amping ka mo. Ug manapod pohon sa atong misa. Okay, Father. Salamat. Uy. Auto. May sakyanan. May sakyanan din sa Isla Pangandaman. Father Eli! Andam na pamahaw! Osting, kadito na. Father? Karon pa ko. May auto di din sa isla? Tanawa. Uy, sakyanan ka na ni Dr. Moon, Father. Unsa? Tunay na naog. Father, tara Father eh. Siya na kang naog. Murag, ikaw giging tuyo. Hinaot nga, wa ko ikaw madisturbo, Father Eli. Dili mahitabong makadisturbo ka na ako, Dr. Mon. Kay aniya kita sa pagpangalagad. Ang matuod nga pagpangalagad, kalipay ang pagserbisyo ni bisan kinsa nga iyang alagaran. Ambot kon, unsaon ko ikaw sa pagpasabot na ining tanan, pero dako kong pagtahod o pagsalig nimo, nga ikaw alagad sa Dios. Sulti, Dr. Mon. Kay andam kong mamati nimo. Naibaw ka ba? Naibawang og naglibog kog unsay akong sa nga nahimo sa katao nga estranyo ug dagsa dinhi sa isla. Kung ngano nakahimo siya nako niini sa miaging gabi. Padayon. Padayon lang, Dr. Mon. Ingon ini ang mga panghitabo, Father. Unsa? Giharas ka niya ang ginganlan og Clark dito sa imong panimay? Mao ka na, Father Eli. Ug dili kay kana lang. Gawas nga iya usab akong giakusahan nga mo'y nagtago o nagbaton sa mangtas nga daghan na gipamatay dinhi sa isla.
Iya usab na gilungkab ang lubong sa mahal kong asawa o gayang gikawat at pantay lawas o mga bukog na ini. Unsa? Dr. Mon, tinuod ba kini imong gisulti? Wa ko magbakak ni mo, Father Eli. Tinuod ang tanan kong gisulti. Og nagduda ko nga ang caretaker sa lubnganan sa kong asawa nga gingandan og dikoy ginawa na kini dito sa sementeryo nga lagmit. Iyang gikidnap o bakaha, iyang gipatay. Kinuo ko. Oh, Dr. Mon, bugat kay ang tanan mong gipanulti og akusasyon. Batok niya na Clark. Imo ba kining mapamatud-an? Oh, mapamatud-an mo ba kini? Ha, Dr. Mon? yes. Makapamatuod ako nimo ni Father. Father Eli! Oh, Kadiyot, Dr. Mon. Able ang pultahan, Usting. Oh, may nangita di ay. Di mo, Father. Si Major Espiso. Papalihog lang una. Palingkura lang una diya sa sala. Diya sa silong, Usting. May bisita pa magugo. Oh, Father. Ay, Father. Dili na lang ko magdugay. Nakasiguro kong importante ka ng imong bisita. Mubalik lang niya ko aron magkasulti kita pag-usap. pero, Dr. Mon, Ayaw ko pala ka na ko, Father. Nakasabot ko. Basta mauna ka to. Magsulti lang niya kita pagbalik. Wala ko siya may sugati, Father Eli. Tingalig dito sa likod miagi nga bahay ning kumbento. Ang giingon mo, Dr. Mon, nga di ba yudugay ni mong ikasulti? Major. Pagkasabtod ko bang naglikay siya kalago, Father? Abot lang. Pero, di na ta mag-iskot niya. Ang ako kung unsa imong tuyo nako, Major. Kabahin kini sa nitabo sa mayaging gabi, Father. Unsa kita po? Kabahin kini sa among misyon din sa isla. Din sa among gihimong pagkisusi o investigasyon. May kalabutan yun ka ng Dr. Mon. Major, kun mao, pagasabton ko bang wa siya magbakak sa iyang gipanulti nako? Di palang dugay? Ha? Hingalo, unsa ba niya iya gipanulti nimo, ha, Father Eli? Major Espiso. Panuway. Panuway sa tanang panuway. Gihagit yung ko ini mga tawana. Ila gyud kong gihagit. Gusto gyud sila kamatay. Sige. Sige mga animal. Gusto mangyud ganin yung magkamatay ta. Sige. Magkamatay ta! Magkamatay ta! Hay! Uy! Asa mato pangitaan si Clark Al? Naidigoy. Nadindiin naman tos pagpangita niya. Nadindiin. 541. Nadindiin. Wa man yun makita. Mabito! Tagpamog ng birabot ng inikansay. Nakutaw akong libog iliasar si Clark. Nag-inamaw na po ay 514. Sagdi na lang nas balog. Alday. Alday, naidigoy. Al. Iyahagi ng sakit.
Ikinalisabot. Hala, no? Bitaw, ang gikabalakan ni ng Miguela kay si Samantha. Nakonsensya gyud kuno kayo ni. O gibaso ng kagulingon ng pagkawa ni Clark. Hey, maolage. Samantha ini, oy. Naginanggaw na pod ay. Naginanggaw na pod. Ingon bitaw ka nga pasagdan kay mao na iyang sakit kanutuha ka. Parehas bitaw ng hanggaw kanutuha ka. Oo, no? Thank you. Nakasinabot bayag yung duha. Bitaw, hasa si Major. Layaw, ispiso. Na problema po gani ko nasa Clark. Usa to siyang toyo ang pag-adto sa simbahan ni Father Eli. Diligid ko mahimutang ini, Mamigela. Kung dili na ko makita og balik si Clark didi sa barangay Tiaw. Ako kipapasol ini. Ayaw ko't pakiningon anak Samantha. Mubalik na lagi to si Clark. Usap pa, bisan giunsa ko's paghuna-huna. Dili ko di anak si Clark nga mangluod og mahiubos lang dayon. Uy, dili siya parehas nimo. Maong husto na ni anang pagsiki mog hilak. Nagsakit-sakit kalas imong dughan anang anak ka. Hain ko. Unsa kining akong limutangan? Dili ko makalihok. No. Unsa kining akong limutangan? Dili. Di ako sasud sa lungon. Ikaw! Dili ka na yun maangkon sa lain, Juan Carlos. Kay ako ka lang. Ako ka lang. No! Pag-uwasa ko din Sofia Alexandra! Dili ko magaginawa. Mamatay ko. Kailangan lang makuha ko na karong itaguna. Ako ng espiritu, Juan Carlos. Ugtat ko sa impyerno. Sa akong agaw na si Satanas. Dili ko si Juan Carlos. Ako si Clark. Kailangan magkagawas ko din Nabuha kami! Tapos ko! Kagawas! Ayoko! Kailangan lang makatay ka. Aron magpupa na kita hangtod sa impyerno. Ayoko pala puta. Ang hait kong dugo! Diyos ko! Tabangi ko! Sa nga ni Ginoong Jesucristo! Ay mong bugtong ka na! Tabangi ko! Diyos ko! Sa nga ni Ginoong Jesucristo! Nabuhi o ganak sa buhi nga Diyos! Diyos ko! Ginoo kong Jesucristo! Salamat! Salamat, Ginoo! Pero, nagdam ko lang dahil ko! Ni adi ko magkatukin pambot! Murag yung tinuod ang tanan! Murag kong buwak magdamgo! Usming, palit mihap doon sa kong liog. Uy, usming basa sa kong liog. Dugo kini.
Diyos ko, ang sibuti pa sabot din eh. Nagtamko lang ko. Pero anong murag may samad kining akong liog. Sa akong dako, gipadut nitong Sofia Alexandra ang iyang mga kukong sa akong liog. Ug dinhig yung bahina mismo. Di na ako may kapi ang dugo. Ang sibuti pa sabot din eh. May tinuod ang akong dangko. Mao ba? Nagdinhigid siya. Nabuot mo patay na ako. Aron magkuha ng akong espiritu. Ug dadon sa matod niyang impyerno. No. Dili kini tinuod. Unsa kini itabuha? Maya. Nakasuot na unta ko sa tango ni Clark o Juan Carlos. Ug mapatay ko na unta siya. Ug makuha ang iyang talag. Pagkalit sila kasampit sa iyang ilang Diyos. Mula kong mamatay sa kasakit na nakadungog sa mauman. Makalagod. Makalagod. Mahal ko. Ano yan ako? Mahal ko. Abri na ang lungon ni Sofia. No! Sofia! Sophie! Wa siya din eh. No. Hain si Sofia, Alexander. Hain siya! Sofia! Unsay buadto ka sa simbahan? Magkikita ko ni Father Eli, Ma'am Miguela. Magpatapang ko niya sa pagpangita ni Clark. Unsa? Naunsa ka naman sa banta? Hasta pa si Father Eli imong hasulon. May pasalig na si Major Espeso nga ilang pagitaon si Clark. Ug mitabag na ang tanan sa pagpangita niya. Kadug hasulon pa nimong pare. Ma'am Miguela. Pagpuyo ha, Samantha. Pagpuyo. Pagpuyo ha. Ma'am Miguela. Mayaw! Mayaw pod! Uy, ay si Bulhog o Kanuto. Uy, naunsa ba ning mga tawhan na nga layo pagani? Nangayo naman. Tingalig nakita na nila si Clark. Tingalig bibalik na si Clark. Kakotas! Kakotas! Angko! Angko! Nagabot akong ginawa! Sabay na hitabo ninyo, Kanuto, Bulhog. Pastilan, makuyawan man lang ta ninyo. Unsa man Kanuto, Bulhog. Nakita na ba ninyo si Clark? Nibalik na ba siya? Kanuto, Bulhog, unsa man? Kanuto, Bulhog! Kasi, puson ko ng dila ko. Pag ginawa ka nang oy. Kutas kayo pagsikik tinakan paingon din eh. Bitaw eh. Pag ginawa sabi dahil Miguela ng Samantha. Wana, nabali na al, nabali. Nag-inday kang nang Miguela. Nagnang kang Samantha. Ay, abo ba? Di na si Kakotas to, Gans. Unsa man Kanuto, Bulhog. Unsa nakita ni Clark? Nabalik na pa si Clark, ha? Kanuto, Buyog, Kanyoto. Nang Miguela ay. Nang Miguela. Midjawat. Sa katawanan kintaon, uy nga naman mo, oy. Pausal nang Miguela da, buyog kuno kaal. Nya ako Kanyoto. Midjawat. Samantha ini ay. Samantha. Pag di mo magbinuang Kanuto, Bulhog. Unsa na balita ni Clark? Bitaw sang. Oy, Sote, Kans. may nagsulti namo nga si Clark.
misakay kunog sakayan. Sakayan. 558. Sakayan. Aw, pambot. Ha? Unsay sakayan ba? Unsay pambot, oy? Ala, sinang Migila. Wa kailag sakayan o pambot. Ang sakayan o pambot nang Ay, kahibaw ko kung sa sakayan o pambot, oy. Ang ako gipasabot kung nganong misakay si Clark og sakayan o pambot, ay asa man di ay siya bupaigon. wa may kaibaw nang wag. Gisultuhan na gani me. Bitaw. Aw kun, wag ka magdali. Pangitaon sa namo si Clark og pangutanon sa namo kung asa siya paingon. Bitaw! Mga hanggaw. Ay, nagkatugay mo din is barangay tiaw, no? Nagkawa mo'y buot. Muragyod mo, gipagtiaw mga kanahana mo. Wala yun diya usag kapambot Samantha. Miguel. Ginoo ko. Asa man ka to si Clark, Sir Espeso? Mabalik na ka siya sa ila? Mabiya na ka siya din sa isla? Wa ko'y magtuo nga mauli iyang buhaton Samantha. Wa ko'y laing gituhuan nga buhaton yun niya kung unsa may ang planong buhat. Aha, unsay? Usay buot ni mo ipasabot, Sir Espeso. Nagtuo kong nagpinutong si Clark. Nawa yun siya mamati na ako sa kong gitambag niya bahin sa mangtas. Nga dili magdali-dali ug ibutang sa siguro ang tanan. Nga sa ato pa, sir? Wa ko'y laing naunlaang tumong ni Clark. Ang dakong bayra ni Dr. Moon. Ha? Unsa? Ug mamiligro gid siya kung mao kaniyang buhaton. Ginoo ko. Diyos ko! Asa ko siya pangitaa. Dili na kinimahimo. Wa na kong makasabot sa gipakitang liyo karon ni Sofia Alexandra. Dili na siya ang Sofia Alexandra nga kani akong gimahal. Ug nagmahal usab ka na ako. Gibaliwa na lang ko niya. Ug wa na siya muhatag pa ka na ako og bili. Ug wa na siya ilaing siguro. Kadto ng Clark nga gitawag niya Juan Carlos. Nga ako manunta ang nangita o paagi nga mabalik o mapuhi siya. Pero nganong Sofia Alexandra. Kung ingo naman lang gani ni ini ang dagan sa tanan, mayo pag-usahon ko na lang ang akong desisyon. Wa kang Clark. Ug wa usab ka na ako. Usog kayong patong labay sa mga adlaw. Ug wa nang sabday dama. Likanong gabi una, takdo lang buwan. Sibo og timing kayo sa kong diplano. Batok sa mangtas. Ikaw nagmahibaw ka na ko, Ginoo. Sa kong diplano pagsud sa kumpay ni Dr. Moon. Aron tapuso ng kabangis sa mangtas. Gamao ang iyong asawang ginganan og Sofia Alexandra.
Ang usa ka grupo mo'y hilom nga maniid ug muhimog surveillance sa rest house ni Dr. Mon. Samtang ang usa ka grupo mausay maniid sa dakong bahay sa doktor. Nga tuwa mahimutag sa likod nga bahay ng isla. Nga akong gituhuan nga mao gayud karon ang tumong ni Clark. Kinahanglan nga di mo magpaapu pa aron di mamatikdan sa doktor. Eh, imani ninyo, dili ordinaryong tao ang atong kontra. Sakop siya sa dautan. Gawas nga nakakuha na kitag tagam ni atong una na itong pagpaniid sa dakumbay, diin may duha sa atong mga kaubanan ang nakalas tungod sa maong mangtas. Dili na kubuot nga may tabo pa kini pag-usap. Noong mag-amping kita, kinahanglang ibutang sa siguro ang tanan na itong mga lihok. Ang ako usab nga grupo andam kanunay nga maoy isip back up ninyo. Kung unsa man ugaling ang posibleng may tabo ning atong lakaw karon. Kinahanglang muradyo dayon mo kung magkinahanglan kamo kanamo. Is that understood? Sir, yes sir! Yes sir! Okay, man! Misugod lang tikyo ang kangit-ngit. Bulawanon ang matagutlo. Go! Go! Move! Bilarga na ang duha ka pampot nga gisakyan sa mga kaubanang pulis ni Major Espeso sa Manta. Maayo untag makita nila si Clark, ma. Ug ila kining mapugngan. Ug walang unta tayo daw tang mahitabo ning iyang pagpinutong. Watay laig mahimo og ikatabang sa Manta. Ang pag-ampura kyud nga luwas silang tanan sa ilang lakaw. Labi na si Clark. Ug hingpit na gyud untang masumpo ang mangtas. Mami Kela. Man! Okay! Let's go! Yes sir! Let's go, man! Yes sir! Samantha! Miguela! Si Major Espeso. Sir! Major! Dili na usab kami magdugay. Kinala makapwisto na usab kami aron mag-back up sa mga kaubanan. Sige, sir! Pag-amping mo, sir! Ubanan unta sa Ginoo ang inyong lakaw. Kinuo ko. Iampo ang among lakaw, Father Eli, ning igabiyo na. Diin timing nga takdol usab ang buwan. Ang labing siguro nga gabi nga mugawas gyud ang mangtas. Dili pa unta karon ang maong hustong higayon, Major Espeso, nga akong gipaabot. Isabtan ka na mo, Father. Apay ng among gikabalakan mao si Clark. Di ba kung magkinahanglan gyud siya sa among panaban? Apan kung magkinaon sa mga ugaling, may contact number ka na kanako. Tawagadahin ko kung magkinahanglan mo na ako, Major. Mga igsuon, salamat ninyo nga misanong mo sa mong pag-awhag kaninyo. Nga magpundok ta ninyo din sa kapilya, aron mag-usa sa pag-ampo para sa hingpit nga kalinaw dinhi sa atong dapit. Sa tibuok isla Pangandaman. Samtang ang atong mga kalalakinan, uban sa atong mga tanod, mo'y nagbantay sa tibuok palibot ning atong barangay. Mag-usa ta sa atong pag-ampo nga ubanan sa Ginoo sila si Clark, sila si Major Espeso, ug ang iyang mga kaubanang pulis. Ug labaw sa tanan, atong pangayoon sa Ginoo, nga hingpit nang masumpo ang mangtas, aron maangko na nato ang matuod nga kalinaw, nga dugay nang nahikaw ka nato. Magsugod na kita sa atong pagrosaryo, mga igsuon. Nga
ngano nang huyab man kadyakas. Hay maka. Kaduka ka. Nagsabot biya tang way matog ha. Hindi bulong ka. Aw aldi. Malimot gyud ko usahay oy. Limot snaong ni mo. Hilumay. Murag sa kag wa magduka da. Hapit man gani mahog anang bangko ngayong gilingkuran kay nakapiyong ka og nagkango ka. Sa. Kay dili tinat. Hilom. Maingon ka ra bang hilom. Kay tinuod man. Okay ra magduka-duka. Pero di gyud matog. Magduka-duka. 559. Nga number set. Doka. Kay kung bubuto kalit. Bubuto kalit ang wangtas. Karon, ha? Umantikahan gyud ka. Ha? Biyaan gyud ka. Kaning muto nga ang mangtas, biyaan. Simpak ko kang kalutuha ka. Di ginuloy ko matog. Tanawon ka lang. Sige, tanawon tapos kasi magatog na no. Uy, Kasama pa ninyo. Uy. Tayo na nga, Jess Kapilya. Nakadisturbo mo. Hala. Todal. Sorry, Noy Digoy. Sorry. Pailo mo. Basta huwag matog, ha? Huwag yung matog. Promise. Ay! Alim-alim mga lamok ka. Bisiyaw, may noon. Napagilay. Hay. Ando ha. Si Kanutog si Bulhog. Ang mi-promise o mi-approve nga dili matog. Ang mga hanggaw. Naglumba o naghagok ay. Dali. Wala naghuy pa. May kapin, may pakapin pagtaghoy. Banto ka nga nahilom kapit yung hinanuka. Wala ni sila mibaw nga walay tao ang kapilya kay daw man ang pangadya mga tao. Hey, pastilan. 216 pastilan. Kinig ang mga tawhana. Pulos pa nagganga nga nangatog. Nagsandig ng bongbong sa kapilya. Bongbong. Uy! May uwang ang mga hero. Ginoo ko, Diyos ko. Ang akong giandam nga. Bindita og bagakay. Sige. Mupakita ka garong magtasa ka. Na, magtigi kita. Takbulong ang buwan. Apangit-ngit ang palibot. Tungod sa panganod niya nag-aalin ini. Ugngon sa miduyog ka na ko. Ang higayon. Aron dili ko mamatikdan sa kong pagsud sa dakong bahay ni Dr. Wong. Mingaw na kayong kagabiyon. Ikaw ni baybaw ka na ko, Ginoo. Nga akong pagabuhaton. Andam ni king dakong holy water. Nagihatag ni Father Eli ka na ko. Kindakok ako sa iyo. Kung Benedictine Cross. Nga akong gipabinditahan. O gipabindisyonan niya. O aniya usab kining pinalinsang bagakay. Paabuta ko mangtas. Kay ikaw may akong tuyo karong gabi una. Ikaw! Ganihan akong nakigsulti niya. Huwag nangutan akong diin siya kikan. Apan wag yun siya mutubag sukat kaniya. Naisama si Jesus sa kapatay nga akong gipakigsultihan nga dili gid mutubag.
bisan gibuhi na unta siya pagbalik ni Satanas nga among agahon. Mahal ko, wa lang damha, takdol na usab di ayang buwan. Ang paborito mong higayon aron mo halat nga kung buhaton ko pa ang pagsangpit kaniya o Sofia Alexandra, iya gyud kong patyon. Bahala na. Sofia Alexandra, mahal ko, nakabati ka pa kanako? Sofia Alexandra, nakabati ka pa nako, mahal ko? Wa cute siya mo tubag. Oh. No. Tingaling. Sofia Alexandra. Sofia Alexandra, mahal ko. Unsay na itabo nimo? Nganong wa ka mo tubag nako? Unsay na itabo nimo? Nausap siya ay kinabuhi. Sofia Alexandra! Sofia Alexandra! Unsay na itabo ni mo? Unsa? Dinhilining akong giplanuhang agyan. Gadi kong punuan sa mangga. Ang hikumo agi, aron makasuot ka. Kayong usa ka sanga ni ini. Nagkatakdo sa laing sanga sa kahoy. Nga naasasud sa dakong bay. Pero maghinay magamping ko. Aron dili ko mamatikdan. Makatkat na ko. Ning punuan sa kahoy. Ginoo ko in town, maluoy ka. Ayaw pasagdi sila si Major Espeso o mga kaupanan. Labi na gyud si Clark. Mamatay gyud ko, Ginoo, kung adunay daw tag mahitabo ni Clark. Mamatay gyud ko, Diyos ko. Uy, si Zapata. Wa pa day didis akong tapat. Naapat day di sa kawas ng barangay hall. Daot sa patigpabayhan. May kumpiyansa man. Taktul ra ba ang buwan? Katog na lang, Mamigela. Kaya mo sunod ako ni Morong taod-taod. Ay, unsaon ta naman lang ka, Samantha. Ma? Ay, wala dyan ko basayon kuno sa akong buhato, di mo. Wala cute, Samantha. Pasaylo ako, ma. Pero karon lang kumabati og ingon ini. Karon lang. Og dili na ko kalimtan ang akong kaugali ko sa matuod kong gipati kadto ni Clark. Dili. Samantha. Kaduto ha, bulog.
kabalaka ng Migila. Iyo kabalaka. Kaming bahalang bumantay ni Samantha. Jamis Bulhog alias Al. Di kami matog. Yes! Don't you worry, nang Migila. Di kami matog. Promise! Approve nang, approve. Oy. Ang mga naong maya sa dili mga tulog. Okay. Promise og approve pa. Kay hagbay ramamong nga tulog. Oy. Noy, digoy. Nay, Dads. Noy, digoy. 001. Noy, digoy. 001. Mga naong bayan ninyo. Nga mang naong namo ni Digoy. Ay, mayo mo nga ipakong sa bungbong. Ha? Bungbong. Bongbong. Para mga naong ninyo, mga Bitaw na digoy. What is my fish? Hala ka na rin kay! What is Hala my sabta! Sabta ng English ni kanuting! Kanuting! Taraw to kasabot pa ka! English to! Paman gani na makasabot sa kanuto nga mo'y nagsulti. Ako na ba? Kans! Saman! Tinood ang ganyan ni Digoy nga huwag ka makasabot sa in English ni mong gisorte! Sagdi lang kung di kasabot. Basta maka-in English, daog na na! Wah! Gabae! Ay, nalag kabalaka ng Samantha Bigila. Kay gawas nga, na mga kalakinan nga nagtukaw og mga tanod sa palibot. Nasa ko nga makatanaw-tanaw ni Samantha. Mao nga, baway na lang dito. Salamat, Dikoy. Salamat Ginoo. Nga nikasud na gyud ko sa habog nga baril. Nga wa umatik di. Magpaduli ko sa takumbay. Pero mag-amping ng gyud ko. Sofia Alexandra. Unsay nahitabo nimo? Nganong wa ka mo tingog? No. Dili kinimay mo. Dili ako makadawat na ini. Ingon suwa na siya kinabuhi. Sofia Alexandra! Sofia Alexandra! May misinggit. Umurag tiyo ka ni Dr. Moon nga naglitok sa ngan ni Sofia Alexandra. Pero, murag laong kayo ang maong tingog. Apan masabot, nga diha kini magikan sa sud sa dakumbay. Kinahanglan magsusi ko. Mangita ko paagi aron makasud. Satanas! Agawon! Ngano kini? Unsay buot ipasabot ni ini? Unsay nahitabo ni Sofia Alexandra? Nganong dili na siya mutubag nako? Patay na ba siya? Imo bang gibawi ang kinabuhi? Imong gihatag kaniya pagbalik? Ha? Mauba, Satanas? Satanas, tubag ako! Tubag ako, agaon! Salamat kini kasuod ko din sa sala. Maniid ko. Akong klaroon kung diin yun magikan katong murag singgit ni Dr. Moon.
O ano usap ang singit? Ug tingog jud kato ni Dr. Mon. Ug murag tuwa magikan digtong dapita. Pagpadung ko. Uy! Diyos ko! Nasabdan ako ang hulagway ibabaw sa piano. Ug nabuot ang frame ni ining abildo. Uy! Ang hulagway kini ni Sofia Alexandra. Unsa ka tumurag na hugong nabuwag. Imposible na may mahugong mabuwag din sa sud kung way taong nakasabot na ini. Ug na sa ato pa, may taong nakasud. Kung si kinsa ka mang nangahas sa pagsud ni Pay, ipasalig ko nimong dili ka na makagawas na buhi dini. Oh, ang CCTV. Tanawon ko sa CCTV. Hilom ug mingaw ang palibot. Hain si Dr. Mon. Ug diin magikan kitong iyang pagsinggit ka ganiya. Si Clark, siya yun ang nakasuot. Ug anaa siya magtago sa likod, sa taas ug baka nga kurtina. Dili kayo magmahin imong pagpugos ug sod nining akong pay, Clark. Dili yun. Sofia Alexandra, mahal ko. Gihatod yun ni Clark ang iya kinabuhi din sa atong panimay. Ug dili siya mahigawad. Kay maangkong yun niya karong gabi una. Ang hinanali niyang kamatayon. Wala na pagbalik. Ang tingog ni Dr. Mon. Huwag usay bisan gamay na lang nakasikas. Ako nabati din sa sod. Ang say body pasabot nina. Himatik da nagahaan niya. Ganian ako sa sud sa iyang bahay. May tumog na nagsingabat o nagkadol. Miyo na namang tulog sa kundol. Ikan sa karong sa armas. Diyos ko. Naibaw kong naa ka magtago o magpasalikod. Luyo sa dakong kurtina, Clark. Tungod sa mga CCTV nga niya sa palibot. Mauna kini ang imong katapusan. Tinuo ko. Bata. Sa bata pagpata. Sa bata pagpata. Mami ka na. Dito ako di mo. Uy, natangko ka. Giurom ka nga nagsangkit sa gadi, Clark. Si Clark, Pamigela. May dautang nahitabo niya. Gipatay ko na siya ni Dr. Mon. Unsa? Nagdamgo ka lang, Samantha. Murag wa ko magdamgo, ma. Murag ginug tinuod ang tanan. Clark! Clark! Diyos ko! Yawas, animal! Aron dili ko idritso pagtumong kanimo ang sunod kong pagkablit ni pistola. Dasmagan ko siya. Animal, kung gilayog. Buhi, kining pistola. Sakit sa kong kuto-kuto. Sakit? Sakit ba di ay? Salamat, Clark. Kay gihatod mo yun ang imong kaugalingon din eh.
Wa mo ako hagua pa! Naibaw ka pa. Kung unsa ang kadaot nga imong nahimo sa imong pag-abot na isla. Giguba mo ang tanan alang ako. Ug buot mo pang ilugon kanako ang akong gugma ug kinabuhi nga mao si Sofia Alexandra. Mao nga ginahanglang mapatay ko ikaw, Clark. Kay babag ka sa akong kalipay! Sa mong kalipay ni Sofia Alexandra! Waha ugwa ka masayod niya ng imong gipanulti, Dr. Mo! Hinom! Maong pag-ampo na lang sa imong giilang Diyos. Kay patyon ko na ikaw, aron ihalad ang imong kasing-kasing kang Satanas, aron mabuhi pagbalik si Sofia Alexandra, nga gibawian na usab ni Satanas sa iya ginabuhi! Kilip! Sofia Alexandra, buhi ka! Ikaw ang aming matay. Buhi ko, mahal ko, buhi ko. Ayaw, mahal ko. Ayaw. Ayaw ko kumaka. Sofia, mahal ko. Unsa kining ibuhang gibuhat ako. Sofia Alexandra. Patay na si Ramon. Juan Carlos. Upang nakapapag sa tugma hanggang sa hangkod. Tunggap kun himo. Kainit! Iganap sa ginako! Mantas ang kainit! Kusipiho ka na nakikitungkap sa mga kukukumang tas! Pagni ang pagyod ang pagyagay! Buhat muna ko. Si Carlos. Walang laman. Dili ako si Juan Carlos. Ako si Clark. Og sangan sa buhi nga Diyos. Sangan ni Ginoong Jesucristo. Kining holy water o bintita mo'y hingpit mo tapos ka ni mo mantas. Kalingkuan ko ikaw nini. Diyos ko, nasunog siya. Karon mga igsoon, hingpit na gayud nga maangkon sa tibok isla Pangandaman ang matuod nga kalinaw nga suod sa dugay ng panahon. Kining maong isla na puto sa patay ug kahadlok. Gidungog sa Ginoo ang tanan ninyong mga pangaliya kaniya. Ug ipatigbabaw gayud niya ang katarong pinagi sa iyang gugma kaninyo. Nga way kinutuban. Mabuhi si Father Ile! Mabuhi po si Clark! Mabuhi! Kinsa ba itong inyong mabuhi ini? Inyo naman gihorot? Ikaw, Jud, bulhog. Ay, bisakin sa dalag. Sige! Mabuhi ang tanang nangamatay!
kabalak ang moapot. Nga hingpit ka nang mubiya din sa Isla Pangandaman, Clark. Hindi ka subo ko, Sam. Pero kinahanglan na ko mabalik sa among gabi. Tungod kami nagpaabot na ko adto. Nga nung nagkita pa man ta, Clark. Nga no pa man. Samantha. Bisan sakit alang ni Clark ang pagbiya sa Isla Pangandaman. Kay nakatun na siya sa paghigugma sa mga tao sa maong dapit. Apan bibiya gyud siya kay may mga mahal man siya sa kinabuhi na nagpaabot kaniya. Unsa pa may kapuslanan nga mapuhi ko. Wala si Clark nga hilom kong digugma. Oh, may sakanan sa dagat ka nagpadaplin. Samantha! Oh, Sam! Si Clark! Clark! Clark, salamat. Salamat kay bibalik ka. Sa akong pag-uli sa among dapit, namilyo na ang akong hinigugma sa lain. Wa na siya makapaabot sa akong pagbalik. Apan wa ko giniigsapayan. Kay ikaw gid ay matuod kong gugma. Clark! I love you. I love you, Clark. Dali, manakita si ate. Gagawin nasakyan sa pag-anis isla. Asa man ta? Isuri ko ikaw. Mangato kita sa langit. Unsa? Dali. Tara. Dali, Clark. Samantha. Suot na mo. Oh, Diyos ko! Sofia Alexandra! Og dinhi mga kasama natapos kining sugilanon. Mangtas gisuwat ni Glenn Pino ug ubos sa direksyon ni June Puhanes. Spinner Ariel Mancao. Soundman Ricky Garing. Recording editor Lloyd Gabiana. Og ang atong team song gitukawan, gihinuktukan, gikompose o gitugtog mismo ni Glenn Pino. Apan sa dili pa, itugot nga ihatag una kaninyo ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Clark ug Canuto, O.J. Kumpok Rakasa. Samantha, Marion Matet Kabudlan. Sofia og Migila, Jennifer Dato Minyosa. Dr. Mon, John Puhanes. Father Norman og Digoy, Randy Padayaw Sasuan. Bulhog, Clint Garing. Dabiana, Teresa Soria. Father Ili og Major Espiso, Jojo Aligre Buron. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.